Cagayan de Oro City Water District nakakolekta og kapin 500,000 pesos sa unang semana sa implementasyon sa Bill Amnesty Program. Kaudi nang inahanglan og 7 billion pesos aron masulbad ang problema sa kakulang sa supply sa tubig sa syudad. Aning report. Sulod sa halos 20 ka tuig, kapin 600 billion pesos pakuno ang kolektahon noon sa Cagayan de Oro City Water District kon COWD sa mga inactive o delinquent accounts sa mga konsumante. Usa sa mga lakang nga ilang gihimo karon ang pagpatuman sa Water Bill Amnesty Program. Din mamahimong bayaran ang delinquent bill sa tubig sa hinay-hinay kon installment nga pamaagi. Sumala ni COWD Interim General Manager Fermin Harales nga gatusan ka mga konsumante nga adunay delinquent o inactive accounts ang mipahimulos sa maong programa. Gani nakakolekta ang COWD og kapin 560,000 pesos sulod sa usa ka semana nga implementasyon niini. Nga kadtong naalay 60 ka accounts nga over 100,000 delinquente ni sila. 60 ka accounts, 100,000 ang impact niya 100,000 or more is 13 million. So karon semana ha ato ka nang gi-implementar. Dili lang kuno sa pagpaubos sa non-revenue water kon NRW ang sentro karon sa ilang programa. Laki pagpakusog sa mga production well o pag-modernize sa mga linya sa COWD. Gipaningkamutan sa nato nga kining 20 ka tuig na nga mga obligasyon sa mga nangaputan ato bang makolekta. If not, ato sad silang iwala sa atong book of accounts. Dugang ni Harales nga nakasentro sab ang Cagayan de Oro City Water District sa pagresolba sa contract dispute tali bulk water supplier nga Cagayan de Oro Bulk Water Incorporated kun COBI. Inaana karon sa Singapore International Arbitration Committee, naghangyo ta karon nga dinhi lang ta mag-negosyar, i-withdraw nila ang ilang gi-file nga case ngadto. Sa karon nagkinahanglan kuno ang buhatan og kapin 7 billion pesos aron mapatuman ang mga proyekto nga mao'y solusyon sa kakulangon sa supply sa panubig sa syudad. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.